Ba? San nagtana nga di man mo pamili pa man. Samo kayo oh. May cellphone oh. Di man mo kaon ng batana ko yung cellphone. Ah, kaon na oh. Tsaka. Oh, pagkaon na diya. Pagkaon na diya kay ga hapot ko to mais nga gikuan ko. Bahaw man eh. Ay, bahaw. Bahaw man ang ano no? Jesus, ga pamili ka pa man. Pagkaon na diya. Napaginay mong yatag nga utan magbingka Ay, sa mo naman ang gatusudan. Mamili pag ikaw, ikapalit nato. Sige na, pagkaon na din na. Magsakit akong tiyan binggala man anay. Ay, ay, pagpamili daw. Oh, wag kay kaareglar, oh, partel. Gawak ay sinina, oh. Dili ko ana magutot-utot ko ani oh. Utot-utot. Di ko man lagi na Ay, lagi na. pamili, pagkaon na din na. Pagkaon na. Hmm? Saan ka ba? Di ka mukaon, ha? Sige. Sige. Sige, ha? Bisan nun saon pa nimo Oh, padlungon. wala lagi na. Nawag ka man ginakanon. Oh, ano nga ba ni mga pilmutan? Kaya nga, ikaw man nimo na nga muna muna sa kumpaning kamutan na.